Hello mga, kumusta mong tanan mga og mayong udto sa tanan. Mga daday karon mga nagpas-an ko ni saging. Day mga upat ni kapunuan mga og akong buhok dito tulo pa ka buhok. Dara di akong balay mga ubos. Igbora ni balay mga dara di akong atong mga saging, sagingan. Og dara di akong buhok ba nga sa roonahan lang dani. Tulo ka buhok to mga gahapon to nang buhok pero wala na ako na pagkitas kamera sa inyo mga wala na ako gibalag po. Karon mga ako katon mga ato itanom ni saging. Og mga napasalamat ko mga sa akong mga viewers, mga subscribers ug sa akong mga followers mga salamat kayo. Bali ako Facebook di mga na ikong palangga po. Wala mga ako di cancel mga kay. Linon akong dashboard. Kini mga ba mag-vlog ta mga na wala daw patag. Daw patag angay hibaw na dili angay content nato mga o mga long video na mga mao nga nagkamat-maot ko ng dashboard purpose ng dashboard ng mga pero mga salamat ko sa inyo mga sa mga viewers at subscribers, salamat kayo og karon mga parayon ko paglakaw ani sa tong upas ang saging kaya ato ni tanom karon sa akong buho naghapon mga tulog-tubok buho para di akong balay mga kao ang balay tulog ang buho ng umaga karon naduldo ulit ang mga ko ba nang ipasan ako mga akatang butang ang cellphone kahoy ito yung tubo tara mga dirita banda mga dara saging barindara mo ko'y buhos sa diri kini nga daa may buho dia dahil tibutang aso punuan og balay mga salamat kayo sa mga viewers mga subscribers, salamat kayo sa tanan-tanan Living the Good Life, salamat po sa bigay nyo na pira po nung nakuha ko sa Palawan at binili ko ng makina gasolin makina dos Tacloban sa lagang 13,000 mga yung nakuha ko nga po nga sa pera po ay masasalamat na lang Living the Good Life po sa thank you talaga kinuunay mo kasi mga ate ko binalin po, salamat kayo o mga salamat po sa inyo sa mga viewers subscribers, salamat kayo karon mga ako lang ibak ang kamera para maklaro na to mga klaro ninyo po ang puwitan ng saging, thank you kayo tara tong balay mga tara na kong bato sa luyo dan ako mga tara tugod mga balay to sa igsuon sa akong balay sa akong ati tabunan na sa mga kahoy lubi daon sa lubi mga balik kayo mga dara mga atusugtan na mga tabunan nitong bubalik buho mga natabunan balik ito na kabkaban mga kaya nakabihin balik hulog na ako kabalik ang buho mga supportaran nyo mga ang YouTube channel ni Living the Good Life po o followers Facebook page ni Living the Good Life po mga kinuon na lang sa mga sa akong isuon na sunalin po, salamat kayo karon mga salamat po sa inyo sa mga viewers subscribers, salamat kayo mga uban ko mga para ito tanong ko saging mga ito pala sa inyo mamunga nitong paghago mga na uyos ko buto sa kino mga kalian mga ini ya dia ano kaya tambak ito tanong mga sa punuan mga kini mga gitawag sa katulsi o sa lain mga gitawag di carnival ay arnibal po ayun ko anak mga ito na tabunan og napok tabunan mga napok ayan ano to dihilian napok salamat kayo mga sa kong binalin po nakasuot mga sa inyo mga salamat kayo sa mga viewers subscribers, salamat kayo ako nagduot mga para makuhaan siya mga
Giduot. Karon dapat ay dapat ko ibilin mga tulo ka punuan saging. Tulo. O akong buhok maga sa tinod lang tulor gini ka pupod. Pero itong saging na pasan upat ka buhok. Napay sobrang usa. O taguan na sunod yung usa basta may kugit ta puhon. Dili sige na may lawas. Ang buhok ta utro para dana. Maga ako pakita sa inyo maga dana saging maga. O maga nara mo ning maga atong gitanom na karon kana. Og na pwede tulo ka puno na bilin karon mga editor tas ibaw banda nga side dito. Dara. Maga kana rada banda maga og kani diri banda nga side. Ato itanom saging. Kaya maga balik ko niya maga ako lay sa ano na saging. Dara maga. Manigilin din. Sige na, upo ko mo nga eh. Oh, dira maga. Balik ni maga ato na ato maga ato itanam sa akin maga. Maga, daraday maga atong saging na maga oh. Nara yang buhok pud maga kana diha. Na yang buhok maga. Oh, darang asa buhok tapad dis lang maga nagduol ra. Kana tora lagi. Karon maga ug itanong. Oh, bali sobra man ato saging maga tulo man ka 4 minute na pasan. Ang usa na tanong naman, ug atong buhok na bilin duha na lang. Ambot usa ni karon magbuhok na sir kog utro karon. Para danang usa kasaging sayang man. Og tara maga balik ko ni maga ato ni tanong maga. Maga salamat kay mga viewers, subscribers, salamat kayo. Ito maga i-follow niyo ay i-follow niyo Facebook page ni Living the Good Life po og i-subscribe niyo maga yan channel, YouTube channel po. Thank you kay maga. Thank you guys sa atin ako po. Thank you. Thank you po. Ayan. Ay maga. O karon tanong. Tanong na po saging. Kini ba siya tanong? Ano na biyo? Ulit na. Kaya kita na mga mabuhay baka nga ada manikuan. Okay, baka ni. Ada manik damage ni. Hulog magid ay. Hulog. Tuan.
Yo, managit maga. Nabali na siya maga oh. Lambot mabuhay ko pa kaya kung silang maga. Ginawa na sa tanan maga. Yung panalinginan na mabuhay o makabunga na to saging. Maga, maripikas mo maga ako ano mga kamera maga. Para makita ninyo maga. Na maga nara diha. Natadana po ang tanong saging. Na mga karang saging mga gitawag na namo sa amo okay na kuan po. Gitawag ni og kan mga terus amo gitawag ni isang pilko. Ako sabot mga og sa lain lugar o sa tawag dani saging kini. Sa pilko ni siya mga saging mga gitawag kamo sa pilko. Tanom ni sa akong lolo mga dito na ko pagsaha. Napamay saha daghan mo nagkuha ako saha dito. Mga itanong Lord, wala sa sa tanan. Oh, maga, salamat kay sa tanan. Yari kay maga, so natarong na saging. Bali, tulog ko punuan. Kung saan may nabali pag sa maga, pero sige lang, ako lagi pong itanong. Kaya ginoon lang kasi guan maga, ay nata, makagain, mabuhi, mabunga. Mabunga na tumatanong maga. Pero maga, napamay sa nabilin, pero di sa nakutanong maga, kay murag din. Murag ada may sakit pagka saging. Tawag sa mong labo, gilabo man. Pero sige lang asa, ako na panidaan. Ako nataguan maga sa bugnaw nga. Maga, andi siya kay mainitan. Kay mabuhi pa siya maga. Ato itanong. Maga, o diri la suro ko to bakong video karon kini nga content nato ko tanong saging. Salamat kay sa maga o salamat ko sa mga viewers, subscribers, salamat kayo. O living the good life. Salamat kayo ate ko. Thank you po. Maga. Ay mga